Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy! Ay da, Kaloy asawa kaya agyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yun, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, Kaloy asawa ka. Pakawanan na ko ma. Promise, magmalbaliw ako. Siya akong nagbabae. Wan, ay na, nabayagan napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayo iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pain a babae. Apay ngamin ngayon tulok mo nga under na ka ngay. Pinapispisam ko ma. Tsak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. At napanunod ko tagsublilangan kan ka. Ay da, agyaman akunay Kaloy. Nabayagan ngayon oray ko ti pa nagsublime. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ka, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatak ni tatang yo Kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kabi adwa. Kasano nag-chicks manan? Sanay, nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Iso tinang sublikan niya anak ko. Imbes ang nauli magang tibiyag yun, tawanon ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kan kwa na. Takas tiyamat kami tiyararamidin na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patigyo kan kwa na. Atap yung laang dayta. Eh basta, pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti day ala kay Kaluyan. Di mat ngamin dumngag iti pamagbaga ni nanang. Nakyas asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudon. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, no nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat napasakitan na di at Tata Kaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao ha. Lalakay da lang arudon, agbabae da pa'y lang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalaw. Eh, katuwa na. Anda ay bakit? Ay, gumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman nak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ro dito'y balaywan. Tayo nakgumatang itilutwag abulalaw. O sige, o di kagbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Dahil sigo nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nang inaday jay ngam quality mate. Natibkar, iso mabayaga madadaal. Maria, nakaluto ka. Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa ay? Madamdaman taon, tama pan ka man pa'y i-store bakit inkagload. Nay, kalulod mo la idi kalman Sa balay alamber to'y ludam.
Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Adaya ka anak kami, Jay. Akitadamay. Di mo am mo na jay. Ato ti number. Lunam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan, lakay. Uray ubeng asawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang tatakaloy. Ay, apay. Asino tim mo na kanataya? Si Kamer tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kahit agpaisumay, saraya. Agpaisumay, anaalas ni bakit mau? Kastagaya ma. Ala, siya kaunti mangituloy itiday taalayat mo. Tisumsum ko. Ditakas! Hoy, ang subli ka dito. Lakay ka noy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Ha? Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikon. Kat isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka o. Agad, ibagayon to na ita. Into nagsasango kayo iti barangay hall, tata. Ay na, Maria bakay. Pang-aasim ka ni Sikat ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panang danog ko kinkwana. Anya! Nay apay! Anya man ang tinaramid mo kaloy! Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglayng agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikaon. Linayatan na, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa akting maray. Anya! Minkan ka sarita ni Anday, ta amangan mo idarom na. Ay, sige. Siya kunti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Anday barok pangasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak. Ha? No, anya man tinaramid ni kaluyken ka. Ay isa kunti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguraw ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kurdon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibig ko Ay, nabtak. Gapoy ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kaninanang mau. Tain anak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya sana nabayadan nakaw. Ha? Kani di naulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo day tanakaw. Wala. Malagip ko na. Ken, inikak paigayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw.
May bagpaga pumlaka din kadagitaan na aramidak iti inam baraw. Di mo nidaram day asawa kuwain. Kan tinawon pa'y gaya marigalwak di kabsat mo nga anak kau iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagkawanam ko man di asawa ka. Ay pagpasensyam ko man baraw ka. Ala, tumakter kayong litarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalasakitaan. Sige, pakawan kong tasawa yo. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw, di ka ba danagan? Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay baraw. Kamusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan tirong nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangit ak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay naglaing ka talaga Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mo ulitin, di kas dyan nga inaramid mo Why? Wait. Promise. Sana na pulos bakit? Mabalin na buludan ti motor mo, Bert Baraw. Ha? Mga numay dungpar kayo. Mga numadadal ti motor ko, tatang. Papanan nyo aya? Ay unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalik mau kan ni tatang mau. Sana gapaw, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mau, taing kamla gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay nga akas tati bagbagayo na. Alala, ipabulod kon. Agyaman na, Bert Baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili Baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga ron adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayong bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga amayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak. Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo na yagpartikan ni. Nakamotor kayo. Expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapoy. Di ore agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yu ka di dalan iti nangaw tata. Taparamot lang iti pagsayatan yu, ti bagbagak. Uy, di ka kadimanda na gan bitaw. I know what I am doing. At nay, ada ka magaya mo lakay. Agam, apaya jak nang nagtimutor asimang pay. Naka-helmet ka mag. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ang mga numa disgrasya ak. Ha? Ay ka, naimbag man, tanapanunot mo da ita. Ay, ala, sumarkan lakay. Yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak matay. Wan. Sige. Mabiit laang lakay, wan. Ayan ni tatang nanang. Anyamot din. Naidong par kanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong par saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman?
Imbati na kanumot ijay Bert, dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga rod merna. Dakkel ti magastos. Kat pabayadam kan ni tatang tabasol na mo. Ape ngamin nga imbati na. Una, agudwada iti nang idong par. Adali Bert, bakit ilambag na kaya ti maungtan? Malala, dito'y kalaang silid ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak, Ni bagaklat ang adakan. Awan ti rumba nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idong par ija motor mo. Una, ngam isu nga rod ti nang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyak la kuman tinapan nang yawi di ti motor ko. Basta awan basol ti amayo dita. Jay ng idong par tiing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mga ngaminan a big issue dayta. Panggapwan nyo manan amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagaklaan ti rumbang aramidan nyo. No amoy abasol ni tatang di yu kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto a tao merna. At daya mo nahustuan na tao. Awan! Sabali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin nagidya nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, ala maturog kan, sumaruno aktaon. Ay, di mo nga rod makaturog no awan ka akabay ko. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampalatapungan. Ala maturog kan, madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Wine, apay aya. Agkuyog tantaon nga mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta dagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan. Tamaturugtan. Napanad nga tani kaluy aya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone. Sumbadak man. Tama nga nun na patag nga awag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na kadi. Ayan ni Lolo. Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak dakdanan ng gantatang ko Sige, bye. Nagloko day jayan. Nagpiluso po nga ubing day jayan. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta aday di Mindanao na jay? Anya? Nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaun. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa balay, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw? Nan,
Itan mo kit na ti kagudwa ti pensyon mo, tay nakgatanganan tay kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin, ta amangan no mabayagan na. Mano amin day to'y, love? Bilagam oh, umdas ka din na ita balunam nga agawin ini lugar yo, Jenny, my love. When, my love, Kaloy. Thank you, ha. I love you. Mwah! Ha? Gusto ka yung tinaydanon kanya, Jenny? Katsikamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pangasiyo. Tiwi darom ni Kaloy. Please. Agulay mo ka! Menor de edad ka pa ilang! Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig nan lolo mon! Ha! Agsagana ka si kalakay! Idarom ka! Si Maria bakit? Si Kalagan ti ayan tinamnama. Si Kati makisarita kadagiti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin din jay Maria. Talagang agsing-sing po itakaon. Please. Limit labnak. Tulungan nak nga ron, ha? Tapno sana ka mabalawd. Kasaritam nagiti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga adan taning tibiyag ka. Tapno masyanda ka niyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot ng taning tibiyag mo. Maria! Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ay. Ala! Yimpakim amin na nagargarat mo tapumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, Nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan ngam nagbabae pa ilang amin. Kat menor di edad pa eh. Uwin nga rod Ay, Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikaskan kwa na? Ang naghalas ti aramid na? saan nga iso ti pakaasyak? No di ka ti bagay anak ko. Nanang? Naunday a panawan a nagib-ibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, natauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ng kasapulan nyo. Una na. Adda kami akadwayo. Iso saan na rumbang agsapol kayo pala itikad-kadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uy, nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siyak nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikindi, nanak ko. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayo nanang. Idida mo aklo na kanay kawaak tagmay may sakmanan iti kamak. Ngam bayat ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na ka move onak. Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, isasaan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan ti gayem mo, Maria. Please like, share, and subscribe. Thank you.